Ka mga friends rescued ang ipaubos sa 4th batch dinhi sa Balay Takalinaw alang sa deradicalization and reintegration program. Sa ngalan sa atong Gobernador Honorable Rogelio Nel Roque uban sa Provincial Government of Bukidnon among mainiton nga ayaw padawat kaninyong tanan. Malipayon kami nga karon Mayo 15, 2026. Pegayon ang launching diri sa Balay Takalinaw sa ika-4 nga batch sa localized deradicalization program. Mangutana mo nga nung ika-4 kay ang una, ika-2 ug ika-3 nagmalampuson tanan. Gipaubos sa 4th batch deradicalization and reintegration program sa Provincial Government of Bukidnon ang 22 ka friends rescued human gilusad ang pagbukas niini Mayo 15, 2026 sa Balay Takalinaw. Akong kuda sa Bukidlin. Usa ko ka PI, political instructor sa Front 6. Panahon pa ni Nunong hantod kay War. Ang kinabuhi nako didto ma'am kung paano ko na-recruit sa CPP, NP, NDF sa cellphone. Dapat mo eskwela punta na ko og kanang high school. Igo ra jud ko naka-graduate og elementary. Usa ko ka political instructor ma'am. Dayon diri ko galihok sa Saldab Pantaron ang among area. Gilangkuban sa 6 ka mga babae o 16 ka mga lalaki ang maong gidaghanon kinsa mo paubos sa programa sulod sa 2 ka bulan. Kani balay ni sa Kalinaw nga ngalan gyud. Pinasahi gid siya ngalan para ma-feel ninyo, mabati ninyo nga kalinaw atong tuyo dinhi. Ang programa maglangkob sa psychosocial, spiritual, moral, ideological ug physical aspects. Naay gihatag nga mandato ang national government pinaagi sa atong Executive Order 70 ending the local communist armed conflict nga ang tanang mga local government units nga duna pay mga rebelde ihikayaton sila nga mag-surrender ug ipailalom sa usa ka deradicalization process. Ang DERAD usa sa mga pinaka-importante nga parte sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Mani kong gisaad kaninyo tanan atong mga kaigsunan gahani katong mga tuwa pa sa bukid nga dili kayud kamo pasagdan sa atong gobyerno. Ang inyong presensya nagpakita sa inyong kaisog na gusto ninyong mabago inyong kinabuhi. Hangtod kanos ani nga programa no among suportahan ang atong panggobyerno kay maura gini ang isa sa mga maayong pamaagi nga atong makabuot ang tunhay nga kalinaw. Ang tanan nga mga butang may solusyon sa kalinaw at ubang sa paggiya sa Ginoo. Gawas niini ang pag-asikaso kanila nga maka-avail sa social services ug livelihood trainings. Giplastar na usab ang mga benefits nga nakatagana para nila gikan sa provincial ug national government. Kini gipasayon sa Provincial ICLIP Committee.